Hello, what's up mga ka-idol? So for today's video mga ka-idol, atong pagahisgutan mga ka-idol about sa pagkamaayong tao. Daghan mo yung klase sa pagkamaayo mga ka-idol. Maayo ka mo tagad og mga amigo, maayo ka mo lag-istorya, daghang klase sa maayo sa tao. Pero aduna say pagkamaayo sa tao nga maayo ra og kamo mo'y magatubangan. Pagtalikod, bakon ra kadayon. Kaya sa kuha mismo kagalingon mga ka-idol na experience jud nako nga may kay siya nga mo upload og tao, may kay siya mapasabot, may kay siya modagtambag, hindi siya ganahan og kanang kadungog og kanang istoryang bati, palayo ra kuno siya, madunggan niya nga mga bati. Mulikay gid siya dayon kay di siya ganahan nga makadungog anang mga istorya. Ug di sad kuno siya gusto nga manaot og tao kay sahiay pa kuno siya mo idauton. Nga di siya ganahan nga manaot og tao pero diha nasakpan ako siya. Isang istorya sa kuha mo na di siya kinahamda og tao, siya kinahan kasakit og tao, sa istorya lang. Doon na siya madunggan kung bati ang istorya, iya rin kaya. So, hindi siya kinamanaot. Ito, dali nga pagka-istorya ito mga ka-idol, ni lakaw na ko. Biya na ko niya ba? So, karon pagtalikod na ko mga ka-idol, wa siya kibaw nga ako di ang cellphone na bilin dito sa kong kauban. Barkada na ko, silingan to sila atong may kay madag istorya, nilipot man ko ano. Naman ko'y nadunggan nga istorya dito gikan siyang baba nga mga na, naman ko'y nadunggan istorya. So nihunong ko, niya na sa pag-istorya mga ka-idol, kinsa man tuntuhan na, niingon ko akong kauban. Ako rin paminawan diya sa iyo, wala ra ko ning dayon, nakadungog man ko. Ako may lang iyang gisgutan. Kauban ako to, barkada na ko to. Mura magduna ko na matikdan atong buta. Lain plano. Aduna to siya plano nga lain dinhi sa atoa. Karon bako kita atong tuhan. Ingon ko dahil ng atong amigo. Ngayon man tong tao, te, kaya naman itong barkada pero karon pa mo siya nakasuroy ko diri sa mga. Nga nakasuroy to siya dati diri pero wala ka nakakita. Karon na ka nakakita sa iyahan. Iingon din siya sa akong amigo nga di ko ganahan atong tuhana. Ganahan ng sito bari-ari di kay maglabtanon. So mo to, murag ni action ug saka po ang ako ang dugo o baro po ng balhibos kung pinpin ako lang gipugngan na ito ang gayon na kay siyempre babae po siya unsa di ang pagtuo sa kuha diya watan o unsa di ang pagpsycho di sa kuha diya kaya di makuno ko masaligan pila na lang ikong edad diri sa kalibutan mga ka-idol di ko naglabot ko dito unsa diya dito ko nagkakuan siya perti siya ka istorya ho dili siya gusto nga manghilabot siya og tao di siya gustong manaot og tao pero pag talikod pa lang sa tao nga yung istoryahan nga dili siya kinahang manaot wala sa kibaw nasakpan siya siyang laro. Una siya siyang ugalingong mantika. Sakpan man. Sumoto. Pahuman lang po na ako ilang istorya. Balik ko. Hindi na amigo. Uy, pre. Balik mo lagi. Ito pre. Yung cellphone pre. Tutos mong bag. Ito. Bukas ng kauban kong bag. Nanday ng babae. Balik mo lagi daw. Kung nalimutan ng cellphone te. Bukas sa kibaw nga. Nakadungog na ko siyang istorya. Mauna nga. Ang tao. Ilahi gida yung pagka maayos sa tao diya. Daghang klase gida yung pagka maayo. Daghang gikong na matiglan ng anak. Maayo kayo, ay king tao, istoryahon sa tuwangan. Kaya na ro, bago na ito nagbase, hanay mo, maayo kayo sa istorya. Lahi siya nga pagkamaayo, maayong pagkahapog. Istoryahan ta mo mga ka-idol, sa nga hapog. Kanang hapog mga ka-idol, muna siya, kanang tao, bitong pananglitan na siya, balay. Nasa gamayng space sa kilid siyang balay, gagiagian sa mga tao. Kanang gamay nga space sa iyang balay, nga kanunay, gagiagian sa mga silingan. Iyan ang daginiton. Yan ang kuralon kay para nga dili magian sa silingan ba mo ni gitawag taong ako maayo siya kay istorya pero bati day kayo ang iyang kinahanglan ang sud siyang kasing-kasing bati ay kasi mo dag istorya pero bati ang iyang kinahanglan yan ang gibutang ang kural para nga ang katong magagi nga tao dili na makaagi siya gitawag maayong pagkahapon pero pa istoryaha gusto ni siya nga mutabang ang tao gusto siya nga unsay naa niya makashare siya siyang silingan, makashare siya siyang mga amigo, nga nadia tapad siyang dala. Pero unsa man iyang gibuhat. Gusto siya nga makashare siyang silingan, pero unsa man iyang gibuhat. Gamay space sa kilid siyang balay iyang gikural para nga dili magian siya gihang silingan. Number 1 to, gianan gud na imong gikural. Butangan na nimo dinagit. Gianan gud na. Imong una nga mawala ta ning kalibutan mo angkon lagi ng taon tag sa kilometros in taon yota. Pero nga nang tuloy na daginutan mo ta gamay ra space kids tong balay giagian sa silin ato pang daginuto kural karon kay atong paghisgutan ani ang pagkamaayo man gyud sa tao mo gid atong tema ani ato ang video karon kamaayo sa tao kay ang pagkamaayo sa tao mao ra sad na mupukan nimo bisalig ka ba kay maayo kayo sa inyo
Nya pagkahiman-himan, ikaw na hinuoy bati. Muna sa akong bahay, di ko basta-basta mo salib sa pagkamaayo sa tayo. Ako man ang panidaan, unsa ka. Pagkahilom raman ko. Pero doon na gani ko'y mamatikdan nga wasad ko makauyon sa imuha. Nagad raman ko sa imuha. Di sa po ko magpakahalata nga plastic at ang tinagdan sa imuha. Pero sa kong sulod, sa kong kasing-kasing plastic para sa kuha. Kaya wa man kayo ayo. Tigpakaaron ingnon